Bukid karon. Ay, unsay yung tuyo? Unsay tuyo nimo? Wala. Ay, pakita akong kuha na kanang among tubig na ba gatubod. Nakusog kayo, grabe ka kusog. Ara. Amo ni siya paingon sa balay. Nangos. Dako ra ba kayong tangki ani? Di basta-basta gyud. Tangki oh. Ini tangki niya. Kini siya nga uso paingon ni sa among balay na pabahada. Nya oh, di na wala na nakita dia kay na sila ang siyutan ni Agi. At subayon na nato na ron. Ato na subayon karon boy. Sige subayon na to. Subayon. Ano siya agianan no. Kung agianan sa buton kayo. Ang kuan dia boy ang gigian sa host. Amo ni siya. Anara gigian sa host. Na. Tuwarang kon. Tangki. Tuwarang mong balay oh. Kuniti doon eh. Tuwarang balay oh to. Kato. Ang gablo. Ilaw ta sa balay. Ang tanaw ng agas, pusuking agas. Medyo gid sila lay paingon sa pana balay. Mais. Muni mais namo. Medyo niwang. Uy, nana balay na. Doon na lang. Nara day mong balay sa kuano bukid. Nara kusog kay agas ay nara hos. Uy, wala man agas day. May agas, may agas lagi. Anara day. Anara agas niya oh. Nara kusog kayo. Palo mo lagi ni. Ay kusog gini, kusog pa sa ihi.